Ga, kinsay lisod kayong sabton? Ang amang o ang bungol? Ay, syempre, ang asawa. Unsa to? Kay lisod man jud bitaw kayo mo sabton. Tarong ako ha? Kay tinuod man bitaw. Kay ug mula ka ang bana magyaw-yaw ang asawa. Unya og supakon palayason. Unya ra magmulayas, babaulion. O di ba? Lisod kayong sabton. Mas lisod ba mo sabton, oy? Ngano kung lisod may sabton? Alay nga na pagdili mo lisod sabton. Nga maglood-lood, bandayon mo kung dili pa naon. Unsay kaalagad ako nimo, misis? Kuando ka nang doon na may manggawas nga brown sa kong kinataw? Mao ba? Uy, Dok. Naunsa maka ni Dok? Yun na rabagod. Kapila man di kagamiton si Mombana. Panagsarag din taon, Dok. Aw, mao di ay nga dunay manggawas nga brown, misis. Kay gitaya naman day ng ilaw mana. Ha? Mao jud ay resulta basta panagsara gamiton sa bana. Unsa pagtuo ni mo ani, Dok? Puthaw? Unsa applyan mo, sir? Para abroad, ma'am. Unsa imong pangan? Edgardo Gahidi Humok. Ang imong edad? 28. Address mo, sir. Trinidad, Bohol. Doon na kay trabaho, sir? Doon na, ma'am. Unsa man po imong trabaho? Tricycle driver. Single? Sidecar, ma'am. Unsay sidecar? Ang tricycle. Ha? Kano sa arag mo kakakitag tricycle nga single?